Sa makausa maing buntag sa tanan ari ani sab kita sa ikaduha natong bahin sa atong pagsimba. Una sa tanan magamputa. Labing gamahanan ug may gugmaon ng mga Dios, daghang salamat Lord God sa imong pagkamaayo sa among tagsa-tagsa ka kinabuhi Ginoo. Lord, sa among pagpaminaw sa imong mga mensahe karon Ginoo nga among mabasa Ginoo sa 1 Corinthians chapter 15 verse 58 Ginoo. Salamat Lord nga ikaw magauban kanamo through your Holy Spirit Lord God. Ikaw magagiya kanako Lord God as an instrument sa pagpasabot sa imong mga pulong Lord God. This is all for your glory Lord God. Thank you so much Lord sa kaigayunan nga imong gihatag kanamo. Dalaygon ka among gisalig ang tanan ya kanimo lamang. I pray in the name of Jesus Christ, our Lord and Savior. Amen. So ang atong teksto karon atong makita diya sa 1 Corinthians chapter 5 verse 58 atong dunganon sa pagbasa. Busa mga kaigsunan ko og hinigugma, magmalig-on kamo, dili matarog, ug sa kanunay nagadagaya sa buluhaton sa Ginoo, kay nahibalo kita nga ang atong paghago dili kawang diha sa Ginoo. Amen. So kani nga chapter 15 verse 1 to 58, si Apostol Paul or si Apostol Pablo naghisgot ani kabahin whole chapter sa pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo. So mostly dire iyahang gipasabot, iyang gi-explain step by step, randomly, logically ang iyahang pagpasabot. So kung atong mabasa whole chapter from verse 1 to 57, diha atong makita ato ang masabtan kung unsa gitinuod nga kahulugan sa pagkabanhaw ni Kristo ug unsay epekto ani sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi isip mga Kristohanon. So klaro kayo atong gibasa sa Bisaya. So therefore, kung sa English, my dear brother and sisters, stand firm, let nothing move you. Always give yourselves fully to the work of the Lord, because you know that your labor in the Lord is not in vain. So atong ila-ilahon dinhi by words diri, by phrases. So ang gisulat kanini Apostol Pablo sa mga katawhan sa Korinto. So sa mga tao, first audience ani ang mga katawhan sa Korinto nga mga magtotoo kang Kristo. So ang ikaduha is para sa atua karong kapanahona, tanan mga Kristohanon. So iyan ang gisuwat para pod nato mga magtotoo diha kang Kristo. So diri sa iyahang gipamatud-an diri nga kung diri sa verse 17, kung walay pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo, walay kapuslanan ang atong pagtuo o pabilin ta nga makasasala. So ang atong pagtuo nagbasi or nagbase ra gyud diha sa atong Ginoong Hesukristo ug wala nay lain. So diri sa pag-abot nato diri sa verse 58, so iyang gi-conclude ni Apostol Paul nga therefore, so therefore busa mga kaigsuonan ko og hinigugma diha kang Ginoong Hesukristo. So iyaning sigon sa mga detalye nga gikan sa previous verses, iyahang gi-explain nga sa mga katawhan sa Korinto, iyang mga kaigsuonan nga magtotoo. So dili lang sa una ra kundi sa ato apod karon. So kung gitawag man ta nga mga Kristohanon karon, so usa sad ta nga iyahang giadresan ani. So mao na siya. So my dear brothers and sisters, so kita mga kaigsuonan, mga spirituhanon nga maigsuon ta diha kang Kristo. So mao nang sa lain nga kana ang version brethren, so kanang brothers and sisters. So
kita mga kaigsuonan ko diya kang Kristo. So mo na siya nga iyahang gi-address sa iyahang mga magtotoo. First audience sa Corinto, mga believers diya sa Corinto. Ikaduha kita nga mga Kristohanon karong panahona. Karon nga henerasyon. Okay, so mo na siya sa first phrase atong mabasa diha. Therefore, brothers and sister, my dear brothers and sister. So kita tanan iyahang mga sumusunod. Next is kaning saan man to? Magmalig-on kamo. Okay. Magmalig-on. So, una ato, therefore, my dear brothers and sister. Sunod, magmalig-on. So, magmalig-on. Kung sa English pa, steadfast. Stand firm. Tindog kamo nga lig-on. Tindog nga lig-on. Based on the fact that we can have victory over death is to be stand firm. So, sa paagi nga kita magmalig-on, diha nato mabuntog ang kamatayon. Spirituhanon, physically nga kamatayon, o spirituhanon nga kamatayon. So, mauna, ang atong pagtindog nga lig-on, diha lamang kang Ginoong Hesukristo. So, nagasalig ta sa iyaha. Mauna siya nga ma-overcome nato ang tanan. Ilabi na ang kamatayon. So, atong mabasa diya sa Hebrews chapter 10 verse 23, magpabilin kitang malig-on sa paglaom nga atong gihuptan kay makasalig man kita sa Dios nga tumanon gayud niya ang iyang saad. Amen. So, sa kani nga passage makat-una nato diri nga gipili nato kung kita gitawag sa atong Ginoong Hesukristo. Fix na ta diha, sit na ta diha nga pinili ta niya. So ang imong kasing-kasing naa si Hesukristo, sa imong hunahuna naa siya kanunay. So sa unsang paagi nga kita kinahanglan pa batang mangita og laing Ginoo gawas sa atong Ginoong Hesukristo? Di ba dili na once nga ang Ginoong Hesukristo na may mughari sa atong kinabuhi. So ang iya laman, ang iyahang mga doktrina, ang iyahang mga pagtulunan, ang iyang mga pagpanudlo lamang maoy atong dapat sundon ug maoy i-apply sa atong tagsa-tagsa kinabuhi. Nga mauna siya ang dalan nga din kita makabarog nga lig-on taliwala sa mga kalisdanan, ilabi na sa mga paglutos nga atong mag-agian. Bisan asa man ta padulong naagi na kanunay basta kung mahimo tang lig-on ug mubarog ta sa atong pagpangalagad only ni Ginoong Hesukristo. Sunod, diri sa ikatulo, dili matarog. Okay. Magmalig-on kamo, dili matarog. Okay, so dili matarog, immovable. Kung sa English pa, immovable, dili matarog. Okay. Kani naga-emphasize sa aspeto sa imong pagtuo sa atong tagsa-tagsa kapag tuo nga diin dili matarog. Pagtuo nga makaluwas. Okay. Daghan mang klase sa pagtuo. Pagtuo nga nituo ra ka nga wala kay basihanan. Pagtuo nga nakakita ka, nituo ka. Pagtuo nga bisan wala ka kakita pero grabe kag pagtuo. So mauna siya nga pagtuo. Saving faith, mauna siya ang pagtuo nga dili matarog o dili mo irog, dili siya matarog. Okay. Once nga aduna nay binhi sa imong kasing-kasing, binhi sa pagtuo, mutubo na siya sama sa tanom, mangugat sa imong kasing-kasing. O kung unsa ang mga pagtulunan nga gitudlo sa tong Ginoong Hesukristo pinaagi sa iyang mga pulong sa Biblia, mao ginay muhari og mamunga sa imong kinabuhi. Makita na sa imong mga buhat, sa imong panulti, sa tanan, sa palibot nimo sa panimalay, sa imong mga kasilinganan, bisan unsa man na diha mga trouble diha, muhari gid ang Ginoo sa imong kinabuhi through our Lord Jesus Christ. Kay dili matarog.
Like sa karon nga mga panghitabo nato sa kalibutan, lisod kay atong kalibutan no, pero kung ang imong pagtuo diha kang Ginoong Hesukristo, dili matarog, lig-un daw bato nga bisan pag naay baha dili ianod. So bless na kay kaana. So pasalamati ang Ginoo nga aduna kay pagtuo di sa imong kasing-kasing nga gitanom ang ato ang Ginoong Hesukristo. Sunod, ikaapat, always give yourself fully to the work of the Lord. Sa Bisaya pa, ug sa kanunay nagadagaya sa buluhaton sa Ginoo. Amen. Og sa kanunay nagadagaya sa buluhaton sa Ginoo. Kana bitang mamuhat ka para sa kahimayaan sa Ginoo. Okay. Kung imong busahon ang kaagi sa kinabuhi ni Apostol Pablo, so daghan kay siyang mga kansinatian kung unsa kalisod ang iyang pagsangyaw, pagpangalagad sa Ginoo. Grabe kaayo ang mga kasakit nga iyang hiaguman, pero wala tuguti sa Ginoo nga mapukan siya tungod kay ang iyang pagtuo dili matarog ug maunay iyahang gipahari siyang kasing-kasing. How much more kung kita karon nga mga kapanahonan nagkalain-laing mga katalagman, mga pagsulay ron sa tibuok kalibutan ug atong makita nga hapit na gid mobalik ang Ginoo. So makaya ba ni nato sa atong tagsa kinabuhi? Mintras napay kahigayunan nga gihatag Ginoo sa kinabuhi, mintras nagginhawa pata, mintras nga makalakaw pata, makamata pata, mintras nakakita pata, makaginhawa pata, try to work for God's glory. Kana bitang kanisang kinasingkasing nimo nga pagpamuhat para sa kahimayaan sa Ginoo. Dili nakakinahanglan pa nga pugson ka sa pagpabuhat without expecting any in return sa imong kinabuhi. Ang imuha lang is nalipay ka sa imong gibuhat para sa Ginoo nga mahlipay po siya sa imong kinabuhi. Maura na siya ang purpose ng kinabuhi. Itagaan ta kinabuhi to glorify God alone. Kinsa man atong Ginoong Hesukristo. Okay? So man na siya, give fully, do service to God. Bisan man dili makita sa tao, paghimo og mga buluhaton nga wala makita sa tao, bisan man sa uban kundili ang Ginoo mismo nakakita sa imong kasing-kasing. Ayaw kwentaha kung unsa imong nabuhat, ayaw kwentaha kung unsa kadako ang imong nagasto, ayaw kwentaha kung pila nakakatuig nagserbisyo, kundili ang Ginoo ra ana mo'y nasayod og tagaan ka sa Ginoo kung unsa may regalo o reward nga alang kanimo. Kay ngano ang Ginoo nagahatag og mga rewards tagsa-tagsa sumala sa imong binuhatan diri sa kalibutan. Okay? So dili nato kwentahon sama sa giingon sa Santiago chapter 1 verse 22, ayaw limbungi ang inyong kaugalingon pinaagi sa pagpamati lamang sa pulong sa Dios, hinuon timani kini og i-apply sa imong kasing-kasing. I-probe na to sa itong kaugalingon, mga kaigsuunan ko, nga ang atong pagpangalagad, ang pagpamuhat sa Ginoo para sa kahimayaan sa Ginoo. Kay mao kani ang commandment o goal sa ato ang tagsa-tagsa ka kinabuhi. Amen. So ang ikalima, you know that your labor in the Lord is not in vain. Kung sa Bisaya pa, kay nahibalo kita nga ang atong paghago dili kawang diha sa atong Ginoong Hesukristo. So, dili kawang ang imuhang kahago, dili kawang ang imuhang gihimo. So, mostly ang mga tao ron naningkamot, naghagog pag-ayo nga maka manarbaho, makakuha og sakto nga posisyon nga kanang sila mo ay i-perming i-praise ba. Pero dili di na mao. Ang kabubuton sa Ginoo simple ra gid kaayo. Nga kitang mga tao dili ta malimot sa paghatag og kahigayunan nga pasudlo nato ang Ginoo sa tong kinabuhi. So paharion sa tanan sa matag karon ug unya bisan unsa imong buhaton nga ang Ginoo gayod mo'y magkontrola sa imong kinabuhi. Amen. So dili nato usikan ang kahigayunan nga gihatag sa tuwa sa Ginoo nga
pamuhata. So unsay tan-aw ninyo sa mga pastor? Di ba? Bubu ra kayo og pagtan-aw ang mga tao sa mga pastor, sa mga Bible teacher, sa mga kasimbahanan ron no, moingon sila way kwarta. Mangita gyud sila og kanang dagkog sweldo. Kay ngano? Way kwarta ang pastor. Pero sa pagkatinuod lang mauna ang pinakadako, pinaka-high nga profession para sa Ginoo. Ngano man ang gibuhat sa mga kapasturan, sa mga tanang nagtudlo, sa mga nagsangyaw sa pulong sa Ginoo, bisan kung wala sila kwarta nga mga madawat, mauna ang pinaka nakahatag og dakong kalipay sa Ginoo. Kay ngano mauma na ang iyang kasuguan, mauna ang iyahang gisugo sa ato ang anong naataan kalibutan, ang pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Mauni nga ang Biblia. So once nga ikaw tagaan ka og kahigayunan sa Ginoo sa pagtudlo sa pulong ngadto sa mga katawhan, i-grab kay mauna mas taas pa ang imo ang master. Mas labaw nga gamhanan ang imong master ka ang Ginoo man imuhang gisangyaw. Dili ang imuhang boss sa opisina, dili ang presidente kay ang presidente ubos ra pud atong Ginoo, kundi ang labaw gyud nga atong buhi nga Dios nga mao'y nagsugo nimo sa pagpanangyaw. So mao na siya work, do service for the God's glory. Amen. So ikaw sa imong kinabuhi karon nakita pangutan ang imong kaugalingon. Unsay imong nabuhat para malipay ang Ginoo sa imong kinabuhi. Sa imong matag adlaw nga pagkinabuhi, hinumdumi, hinuktuki kung unsa ka importante ang kinabuhi nga gihatag sa Ginoo sa imuha. So, ang pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo, mao kana ang basihan, sumbanan sa atong pagtuo niya. Ug wala na lain. Kung wala siya namatay, wala niya na overcome ang kamatayon, ug wala siya nabanhaw, wala sa kay pagtuo karon. Hinumdumi nga kita iyatang giluwas tungod sa atong pagkamakasasala ug tungod sa atong mga gahig-ulo, sa atong pagkatapulan, sa ato ang pagkagarbuso, sa atong pagkataas kay pride, garbo magipairal sa atong kinabuhi apan hinumdumi nga ang Ginoo nagpakamatay alang kanimo ug kanako. So dapat atong hinuktukan nga dili lang ta kay musimba nga mamati pauli pungko kundi atong i-apply sa atong tatag sa kinabuhi kung unsa ka importante. Ang aduna tay paghago nga maghago ta para sa kahimayaan sa atong buhi nga Dios. Amen. So dili na ta magkwinta kung unsa may ato ang mga kahago. Sa 1 Timothy chapter 1:12. Ug tungod niini nagantos ako apan wala ako kini ikaulaw kay nakaila ako sa akong gisaligan ug sigurado ako nga siya takos nga makaamping sa iyang gipiyal kanako hangtod ni adtong adlaw. So si Timoteo siya nagasalig nga dili siya maulawan bisan man kung bugal-bugalan ta nga magwali ta sa pulong sa Ginoo, bugal-bugalan na sagad sa mga tao karon sa palibot. Mas ikalipay nila ang kahilayan kaysa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Amen. Mao nga dili nato ikaulaw kung kita nangalagad ta sa Ginoo tungod kay kita pabor ta sa Ginoo. Tag-antag dakong pabor sa Ginoo kung muduol ta niya magpaubos, dili magpataas. Ipaubos niya ang mga taong magpahitason apan iyang ipataas ang mga taong magmapaubsanon. So dili nato ikaulaw tungod kay kani nga buluhaton. We are working for the best purpose. Best purpose. Pinaka-importante nga purpose sa atong kinabuhi while naata ning kalibutana tungod kay para ni sa walay katapusan, eternity. So purpose anis spiritual purpose, godly purpose. Og hatagan ta sa Ginoo og reward nga mao ang kinabuhing walay katapusan nga mao ang eternal life. So dili nato usikan ang panahon og atong paharion ang Ginoo sa atong kinabuhi. So bisan man ani nga verse 15 chapter 15 verse 58 nag-instruct nato sa ato ang unsaon nato pagkinabuhi sa matag adlaw nga makahatag ta fully sa ato ang kinabuhi ngadto sa Ginoo. Unsaon nato pag kinabuhi uyon subay sa iyang kabubuton.
Bisan man sa chapter 2 chapter 1 Corinthians chapter 13 verse 5, susiha og hukmi ang inyong kaugalingon aron pagtino kung nagkinabuhi ba kamo diha sa pagtuo. Kay naibalo na kamo nga si Jesucristo anaa kaninyo, gawas kon napakyas gayod kamo. Amen. So challenge na ko sa inyo ha, sa atong tagsatag sa kinabuhi. Dili lang sa inyo sa ako apod. Hukmi ang imong kaugalingon, pangutan-a, Lord, unsa may akong nabuhat? Aning kinabuhian ako para malipay ka. Decide yourself, mintras buhi pa ta. Napatay chance nga mamuad para sa kamayaan sa Ginoo. Atong i-submitar ang atong kaugalingon, diya sa atong buhing nga Dios lamang. Ayaw na mo pangitag lain pa nga Dios nga inyo hang sumbungan sa inyong mga problema. Ayaw na mo pangita pag mga santos nga inyong tawgon para lang satisfy mo sa inyong kawaladon. Ayaw na mo pangitag lain nga inyong saligan o tugyanan sa inyong kinabuhi, kundi pangitaa si Ginoong Hesukristo sa inyong kinabuhi. Ug hatagi ug bili ang iyang pagkabanhaw gikan sa kamatayon, tungod kay mao kana ang sumbanan sa imong pagtuo. Kung wala si Ginoong Hesukristo na banhaw, wala kay pagtuo ug asa ang imong hunahuna, ang imong kinabuhi naglatagaw. So naara siya, pangitaa siya sa imong kasing-kasing, ug siya mamuhat sa imong kinabuhi. Amen. Magambot ta. Dalaygon ka o Dios, Lord God, salamat Lord God sa imong mga pulong nga amo karon nga gitun-an sa 1 Corinthians chapter 15 verse 58. Salamat Lord God nga bisan pa man niini kung kami Ginoo sa mubo nga panahon nga amo ang ini Ginoo nga gitun-an Ginoo, Lord, nga unta mapatik sa mga tagsa kasing-kasing hunahuna Lord God, kung unsa kabililhon ang imong pagkabanhaw Lord God, ug diin sa amo ang tagsa kinabuhi, nga mahimo kami Ginoong magmadasigon kanunay, mahimong malig-on nga mobaro diha sa among pagtuo diha kanimo, sa among pagtuo Ginoo nga walay sama Lord God, kundi pagtuo nga makaluwas gayod sa amo ang tagsa kinabuhi Lord God, sa panahon nga ikaw magahukom dani sa kalibutan Lord God. Lord, bisan pa man Ginoo sa mga katalagman, kakulian Ginoo karon sa among kalibutan Lord God. Lord, tagai kami Ginoo og chance Ginoo nga mamuhat alang sa imong kamayaan Lord God, nga makita namo Ginoo ang imong pagkamaayo sa among tagsa kinabuhi Lord God. Lord, search ang among tagsa kinabuhi Lord God, kasing-kasing Lord God, ug din ikaw mamuhat Lord God, pinaagi sa imong mga pulong Lord God, nga ang matag usa kanamo Lord God, dili lamang Ginoo mamati, mupungko o mupauli Lord God, kundi aduna kayod kami mahimo Ginoo, bisan lamang sa mga ginagmay nga pamaagi Lord God, nga din ikaw Ginoo maka mahimuot sa among tagsa kinabuhi Lord God. Lord, salamat Lord God nga ikaw kanunay Ginoo magapahinumdom ka namo Lord God, pinagi sa imong mapulong o kanunay kami Ginoo nga musampit diha lamang kanimo Ginoo, wala na milaing saligan ug tugyanan kundi ikaw lamang ang Ginoong Kristo sa among tibuok kinabuhi. Dalaygon ka Ginoo ning takna sa kabuntagon, bisan man sa among pagpamuli, pamauli sa among tagsa ka mga pinamalay nga walay mga kakulian Lord God, ug ang kini nga balatian karon Ginoo, coronavirus Lord God nga nagapadayon Lord God, Lord nga nagsuroy-suroy Ginoo, ikaw imo kini ipasig layo ka namo Ginoo, ikaw Ginoo magtitar ka namo Ginoo, dalaygon ka sa walay kitapusan, dungog ug himaya di kanimo lamang tanan. I pray in the name of Jesus Christ, our Lord and Savior. Amen.